Diri guys, tanaw na to guys. Diri na ta maligo niya guys oh. Mas pabor diri guys. Kay duldo ora guys. Magdiri ta dapit oh. Duldo ora ba? Diri taon niya guys, maligo. Wapo. Ha? Diri taon niya maligo guys. Maligo tayo niya. Maligo. Mga namog subay guys. Ito yung mga ligo niya guys. Ora guys oh. Sapa. Kayo sa tagdayang-dayang guys. Dayang-dayang ang sound so. Dayang-dayang ba. Ra guys, sapa. Oh, bakler mi niya eh. Bakler mi niya. Pwede ba magmotor dahil tulay dahil mo? Nagmotor sila, nag-agi. Tulay. Pwede dahil no? Pwede dahil mo agi dahil ano? Tulay. Pwede ba po dahil mo? Pwede ora. Pwede o. Pwede ba o? Kung mas nindot, mas babaw guro. May babaw, gapo. Ibabaw, gapo. Sain yung batuha ba ka na? Sain man ako. Yung bato. Sain na ba? Ito nga bato o. Huwag na ikuan ba? Giveaways. Itong batuhaw. Hanggang ganito yung napita ba? Guys, nabot namin sa tulay guys. Manggiagian nga niya guys. Tulay. Munamig subay guys. Bitso na lang miyo niya guys. Kay kabalo na mga sa lapit guys. Arang tulay guys. Tulay. Lamilito. Dapat lamilito. Guys. Tulay. Nang batao heart, nang batuha o. Heart na ba kato? Kurang ko no? Kurang gold o. Deposit. Nadihang deposit o kato. Nang lingin ka ba to? Lingin? Kato ba lingin? Wala. Kadi na gitudlo katudlo ang tumoy ang kano. Lubot dito paingon o ang batuha o. Oh. Nadihang kan ba? Nadihang treasure. Tuwa ang kana. Wala pa eh. Nadihan kon kayo treasure guys kanang malingin guys oh. Dara ang sign oh. Tawa heart ang sign. Dito gatudlo ang lubot guys oh. Treasure na guys ba. Kinabakbako na ba. Sign mo gina oh. Heart man ang sign oh. Dito man gatudlo ang lubot oh. Lingin nga ba to? Treasure na ba? Treasure. Okay guys, thank you for watching guys.